Hi ex, musta na ka? Ngun sila, dili daw kakadawat, nawala na ta. Naglibog ko kung angay pabati kang tiyatan, umanti kag ibiyaan nga walay tarong nga hinungdan. Pero, okay ra ba ka? Uy, kumusta? Okay raman ko diri buhi paday ka? Ay, pasensya sa akong mga storya. Ako? Nagpabilin gihapong ligon bisan unsa ang naagian nga sakit sa kagahapon. Sakto kasi imong pagtuo, naglisod kog move on nimo, pero sa una raman to. Sayang nga sa tong memories duwas Pero, nagbaya-baya akong gibiyaan ti ka. Nagmahay kong gilisdan pati ka. Nagmahay kong wala pa ko nakontento sa imuha. Nagmahay kong napasakitan ti ka. Ug nagmahay kong nalingi pa ko niya without knowing nga masakitan ka. Pagmahay, kakuyaw, ako na sa imong himuong amaw, wa ka pulis imong pagpasakit, unsa naman pud ang mga storyang imong gipangyawit. Lisod na kay kong patuhuon, kay kanang imong mga storya, imo ra nang pangkanon. Ikaw baya ang klase sa tao nga way baruganan, kutobra sa bakba ang tanan. Pwede pa ba ako nimo mapasaylo? Willing kong buhaton ng tanan para magbago. Ulahin naman pero desidido ko madawat ng nimo. Basta matuman lang atong pangandoy nga kitang duha magkadayon sa kanunay. Ug sa simbahan kitang duha manumpaay nga wala na'y bulagay imbis paghigugmaay. Pwede pa ba? Magkatawa man pud ko sa imuha. Asa naman daytong gipuli nimo sa kuha? Kahinumdum ka, giaway pagani ko ninyong duha. Unya, karon mag-ingon ana ka? Ayaw iapi lang atong pangandoy, kay sukad na wala ka, wa na kay labot sa akong pangandoy. Ikaw rang kaguba sa tanan, kung mihisgot kag simbahan, dili na ko gusto ikaw ang akong makauban. But deserve na ako ang second chance. Chance to prove how much I love you. Chance to prove how much I care for you. Madinay ba nimo ang feelings if it's still you? Pero, do you think makigbalik ka ning dughan kung wala naman di ay feelings nimo? Chansa, kapila man day ti ka hatagan na ng butanga. Nakalimot na day ka? Dili lang ka usa, di lang ka duha, pero haskang daghana. Pero unsay gibuhat nimo nako sa una, di ba mas gipili nimo siya? Pero salamat ikaw nagmahay, pero kahibaw bakas imong pagmahay wa kay angay. Pasensya, kahinumdum pa man ko sa imbuha, pero siguro akong mahatag na gugma, isip na lang usa ka amiga. Kahinundom pa ka sa atong first anniversary. Kahinundom pa ka nga ikaw ang kinaunang gipaila-ila na ako na babae. Ikaw man padi ay ang unang magpasakit sa akong dughan. Ingon pa ka nga sa ako ra nagtuyok imong kalibutan ug dili ka mabuhi kung dili kitang duha ang magkauban. Ibawan pa lang wa lang nato unta isugdan kung ingani man day ang kasakit nga atong matagamtaman. Ayaw na ko ilada pa sa imong mga linya, kay sukad kadtong nibiya ka, nibiya na pud akong feelings sa imuha. Nibiya na pud ang kalibutan para sa atong duha. Nibiya na pud ang mga pangandoy nga akong gikuptan. Kay kung tinuod nga gihigugma ko nimo, dapat kabalo na ka, unsay content.